Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug lapas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Quid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon bus kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y palaya makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Sa pikas bahin sa kauluhan o ubang bahin sa nasod sa latest nga survey sa SWS mga higala, Senator Bongo mao gyapon na nag-una sa labing uwahing survey sa social weather stations kon SWS sa buwan sa Abril. Straight to the point. Kaduol na gyud mga higala no, hapit na gyud no ang bugnong lugay non karong Mayo 12 mga kaigalaan. Tagad pagtagad kay murag dunay mga kuan ini, mga kausaban ani. Kay mismo ang alyansa mga higala medyo di naman makumpleto. Nangita sa pamaagi nga kinsay ilang ipuli dito mga higala sa ilang alyansa nga makumpletong 12. Arisad sa grupos PDP Laban, ningkamot na sa sila mga higala, iyahay lang po mga kaigalaan og kamas. Nya karon gi-endorse naman ni VP Sara si Amy Marcos, si Camille Villar og si Marcoleta. Unsa may sunod nga mahitabo ini sa sunod nga mga surveys? How about tong uban nga mga kaalyado mga higala sa PDP? Straight to the point. Katanig pagtagad sa mga kaigalaan no, ang natad sa politika nga atong isgutan sab. Kay kini mga local nga mga candidates, kini mga local machineries mga higala, kani mga kandidato sa ubos, doon naman po ilang kaugalingon nga mga pamaagi. In fact, mga higala si Cebu Governor Gwendolyn Garcia di man muda sa tanan nga kaalyado sa alyansa, Now, kung dili muda kay walo nga to sa siyam lang ang dalhon, kinsa may iyang ipuli. Straight to the point. Ni amay mga hohongihong mga sukin tigpaminaw nga naanay mga ipuli. Ato ni tagaag pagtagad sab. Unya nga ripon sa pikas kang Pambari 4, ang iyang gida mahigala kining grupo sa PDP Laban. Kompleto matod pa ang PDP Laban nga Duterte. Ang gida ni Pambari 4. Nya karon og mausab naman ni mahigala doon na madugang si Camille o si Amy. So idugang na po na dito mga sukin tigpaminaw. Straight to the At point. ini tagag pagtagad lumutaga sa mga higala sa manubar sa nining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Okay, sa pikas bahin mahigala karon pagbalik nato gikan mahigala sa Holy Week ni aning mga nanggawas nga mga resulta sa survey na sad. Gawa sa Pulse Asia ni apuning survey mahigala sa SWS kining social weather stations og unya kining maong survey na pahigayo na ni ining buwan sa Abril 11 ngadto sa 15, So pinaka-latest ni sa SWS mga higala nga survey. Sa to pa April 11 to 15. Okay. So appeal ini mahigala atol sa Holy Week, no? Kinini ang Biyernes ato pa pitsa 11, kuan dinhi kabuok, mabutang na tong 5 ka adlaw nga survey, Og unya nining mong survey mahigala nationwide sa mga senatoriables, mga sukin tigpaminaw. Nag-una gyapon dinhi mahigala si PDP Laban candidate mahigala Christopher Bongo. Straight to the point. May number 1 sa survey mahigala. Gamay lang kay murag doon na tayo kakulian gamay sa transmitter. Sige, ato sa tagad-pagtagad mga kaigalaan sa tong Facebook okay ra. Sige, okay na, okay. Ay gamay kakulian.
Okay, ini mong survey mga kagalaan. Si Bongo maoy nag-una ini mong survey gisundan mahigala ni Erwin Tulfo, no, sa latest kini nga survey mga kagalaan. Unya dayon gisundan mga higala ni ining ato lang tagaag pagtagad mga kagalaan ha. Si Lito Lapid ikatulo. Ni ining maong survey mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Murag wa man kayo pinoon kini si Lito Lapid mga kagalaan tungod lagi ining kasikat artista gud ni mga sukin tigpaminaw no. Og are ka mahigalag pinusilay ngilngig may kini si Lito Lapid gyud. So si Lito Lapid mahigala mo ikatulo ini maong survey. Onya mabutang nato mahigala og ikaupat si Tito Soto. Mo ikaupat, ikalima si Pia Cayetano. Ikaunom si Bato de la Rosa. Ikapito si Bong Revilla. Ikawalo si Ben Tulfo. Ikasiyam si Abi Binay. Ikanapo si Camille Villar. Ika-11 si Ping Lacson o ika-12 si Manny Pacquiao. Straight to the point. Mao kini ang latest nga survey sa SWS. Lahi po to mahigalang sa Pulse Asia ang resulta mga sukit tigpaminaw. Managlahi ning ilang resulta. Unya, niining maong survey, ika-13 mahigala tagak sa top 12 kini si Willie Revillame, si Amy Marcos, sila maoy diya sa ika-13 tay sila ni Willie Revillame. Og sunod mahigala tay usab si Kiko Pangilinan og Bam Aquino. Ngari sa ika-14 nga bahin, apil na ini mahigala si Philip Salvador. So tuloning nagtay indekin sa ika-14 nga slot. Magnilugay ni mga sukit tigpaminaw. Medyo kinamasay gini. Unya sunod sila si Binhor Abalos o Gringo Hunasan o unya si Marcolita ining maong survey mahigala medyo natagak nga rin mga kagalaan sunod ni Hunasan, Francis Tolentino, Busita, Jimmy Bundok. So kinahanglan niya mo kamas po na sila balik mga higala. Ambot ka kinikaron kay doon na may ads mahigala nga gipadagan si Marcolita nga diin gi endorse siya mahigalang ni Kwan VP Sara. Makatabang baka ni. Sama ining Camille Villar. Kinis Camille Villar day medyo natagak naman eh. Karon mga higala ining endorsement ni Vice President Sara Duterte, posible ba kining iyang endorsement maoy nakatabang niya pagsakag balik o dili. Si Amy Marcos makilan mao masad natagak unsad ni karon nga doon na endorsement ni VP Sara unsa may mahitabo. Naman sa sekatrisi mga sukit tigpaminaw. Musaka pa ba ni mga kaigalaan, no? Unya kini mga kandidato sa PDP laban. Kayo naman, awa na. Unsa naman tang pitsaha karon mga higala nga nagkaduol naman gining pinili ay pizza 21 naman ta mga sukin tigpaminaw. Lakamas gyud taman sa ginhawa ning atong mga kandidato karon. Okay, kay kini mahigala mosugot sa dili kining mga gipang-endorse nga personal na ni VP Sara. Medyo makatabang-tabang ni kay doon naman gud mahiga si Sara manggod karon mo ay pinakataas og rating sa tanan nga mga officials gobyerno. Siya mo ay dunay trust rating og approval rating nga 61% og 59%. Og imong itandi mga higala si Sara Duterte sa uban nga mga vice presidente sa nanglabay nga mga vice presidente. Niya nang tunga-tunga na sa tuig mga sukin tigpaminaw mo ubos na magina. Mismo ang presidente nag-abot sa second half wa na magkalimdak na ang presidente mga sukin tigpaminaw. Nya kini si Sara kung atong tan-aon medyo taas og power niyang endorsement kay doon naman sa mahigalay 61% nga trust rating indekin. Ikumparar nimo sa una kinsa mato na agi pagka vice presidente mga kagalaan ka. Imagine ka ang mga vice presidente kaniadto pagtunga-tunga na sa tuig mga kagalaan mo kibra man ang ilang rating. Ang sunod ni Sara nga medyo taas-taas og rating kay nang mga nanglabay nga presidente tunga-tunga na nga bahin mubo og rating kadto sa irap mo sunod 55% sa tunga-tunga nga bahin.
Kay kato si Irap mahigala maumontoy Vice President mga kaigalaan kaniadto ni Fidel Ramos man to no? Si Ramos may presidente, si Irap may Vice President. Pagtunga-tunga na sa termino mga higala, si Irap ang iyang rating miabot na lang og 55%. Unya, sa diyang presidente si Irap, na impeach man si Irap mga higala ni sunod og kabisi presidente si Gloria. No? Kini si Gloria Macapagal Arroyo, niya nang tunga-tunga mahigala nga bahin sa iyang pagkabisi presidente nakakuha sag mga 51%. Mao na iyang rating. Unya kadtos Noli de Castro sa tunga-tunga nga bahin sa iya mahigalang pagserbisyo isip vice presidente ni GMA, ang iyang rating is 50%. Kadto si Binay, ilaman tong gitira og mayos Binay mahigala, pag tunga-tunga na sa iyang termino ni abot na natog 49%. Og si Lini Robredo mga higala sa tunga-tunga sa iyang termino ni abot og 46%. Straight to the point. Sa laktod pagka-istorya, hinuon kadto si Lini medyo naka-bounce back mahinuon to gamay. Sa mga presidente sa mahigala, nantiurok sa tong uban, no? Si Sara Duterte 61%, ninintunga-tunga nga bahin sa iyang termino, nga nag-agi pa gyud daghan mahigalang mga bagyo nga iyang naagian kay limang kay ni karong the impeachment mga sukit ti paminaw, di ang mga higalay na hitabo ni Presidente Rodrigo Duterte medyo lahi mahinuon og epekto mga kahigalaan, no? So sa ato pa og magpa-endorse kang Sara medyo makatabang-tabang siguro gyud. Mo ni nahuna-hunaan mahigalan ni Amy Marcos og nila mahigala ni Camille Villar nga tan-aw nila Sara man maoy medyo taas-taas og endorsement power karon, datuas lang nagpa-endorse mahigala ni Sara Duterte. Straight to the point. Karon panahon na og iisa kang BBM ron medyo dili kayo kusog ning imong kuanon mo na nga di na nila paubanon sa BBM sa ilang mga gipahigayon nga mga campaigns mga sukid ti paminaw. Nihimo yung alyansa ron kasi manager sa alyansa mohimo gyud strategy lain. Tan-aw na murag medyo di na ni maayo, mangitag laing estratehiya nga makakumbati gyapon sila mga kahigalaan. Straight to the point. Now, dunay mga lain-lain nga mga strategy karon. So, unsa may mahitabo ining endorsement ni Sara ngadto kang Aimee, ngadto kang Camille o ngadto kang Marcolita. Straight to the O point. uban pa mahigalaon niya kisa pa may lain ipang-endorse si Sara ini kalakiha. Straight to the point. Ato nga balik-balikan mahigala ning ato mga isgutanan karon nga buntaga. Ug unya ang mga nag-endorse karon mga kaigalaan murag ang ni-endorse si Sara Duterte naman siguro og si kuan Robin Padilla, no? Nyas Duterte may galatuan na sa dahig. Nag-endorse gihapon mahigala iyang karaang tingog mo gigamit ni Amy Marcos. Medyo si BBM may mahinuon na gipang endorse sa mga panahon na nabay recorded nga kuan. Pangita ko no doon na recorded na endorsement ni BBM. Kaya aron nga atong i-play sa ko no. Karon si Sara mahinuon ning mga nag-endorse mga kailan. Kabantay mo sa kang Amy Marcos, si Sara, katong itim kuno mahigala ang kuan. Tulo ning gi-endorse ni Amy ron, no? Si Amy tulo ning endorse si Sara, si Amy, si Camille o si Marcolita. Ambot ang uban nga mga kandidato sa PDP. O iya bang i-endorse mga higala. So atong tagag-pagtagad kay ang Pulse Asia lahi siya result sa SWS, no? Straight to the point. Niya man ng SWS ni gawas man so ato lang sa ning gisgutan mga kaigalaan o bugawasan ang Pulse Asia ato sa gisgutan, no? Ang latest Pulse Asia mga higala si Bungo mo number 1, number 2 Bato. Statistically tayo ni kinini ang kuan ni Tulfo. Pero kining sa kuan Pulse Asia si Bato mahigala di ana sa ikakuan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ikaunom, no? O ang mga kandidato sa PDP mga kaigalaan kinini ang nangatagak ni top 12. Pero katong Pulse Asia nga survey mga higala ato na sa tong sundan kay nanood naman to si Marcolita, nisod na mahigala si Philip Salvador o nisod pod si Bam Aquino. Straight to the point. Kini nangatagak sila mga higala hinon kini pong naa sa nang-appeal ini medyo mga ligon mo sa rin noon unsa may mahitabo ini mga higalang result ani asa man tong sa Pulse Asia dong ato lay compare gamay lambi kini sa Pulse Asia gadali
Nabato tong record ha. Ato lang i-compare kadali ni mga kaigsunan be kay medyo doon na may doon ay kalaina no ang maong survey. So kada survey doon ay movement may gala kining ilang survey sa SWS ato i-check na kuno ha para maklaro ta ni mga higala. Unya di sa ubos. Okay. Na unsa may result ani karon? Unahon ta kuno ang katotoang mga advertisement nga naa mahigala ang endorsement ni VP Sara. Na-endorse naman to niya si Camille, na-endorse naman to niya si Aimee, o ingon sa mahigala. O sa may effect na ron, lahat na po ng ilang endorsement ni Aimee ron. No, ato tagag pagtagad, mga sukit mo. Ang sa Pulse Asia nga result, si Marcolita, si Aquino, si kinini ang Philip Salvador, ni Sod na sila. Okay. Sige, so kinini ang tagantanig pagtagad mahigala. O kining mga kandidato sa PDP laban padong na mo saka mga kaigsunan. Okay, unsa may mahitabo ini ron? Kini si Aimee na endorse naman ambot og say mahitabo mahigala kay mga tao siyempre motuo ni Sara, ang uban mahigala medyo way kumpiyansa kay Marcos. Pero depende na. Doon naman to sila nahitabo ganing konday katong video gani nga ilang friendship ni Sara mahigala og ni Aimee ato lang sa tong sigutan apil. Nya karon si Camille unsa man ang advertisement ni Camille? Biato ko nung paminaw ni advertisement pag uman Camille Villar lahit tong iyang advertisement nga kwan. Asa man tong pag-endorse si Sara daw be? Ato ko na i-play ko no gamay dong. Nya ato sa tong kani mo ni. Be sige. Unsa may audio ani niya? Ato ko nung paminaw sa kadali be. Nay audio ani dong? Gamay lang kay may gala. Tinutulungan kay Camille Villar. Panahon ngayon, kailangan tunay na kaibigan. May malasakit sa bayan, mga mahihirap, tinutulungan. Kay Camille Villar, panatag ako. May magandang bukas na parating. Sa magkakaibigan, Walang iwanan. Sa panahon ngayon, kailangan Straight to the tunay na point. kaibigan. May malasakit sa bayan, mga mahihirap, tinutulungan. Kay Camille Villar, panatag ako. May magandang bukas na parating. sa magkakaibigan, Walang iwanan. Okay, so mo na ilang advertisement. Sa magkakaibigan walang iwanan. As kang ngilngiga paminahon kay ha. Karuhal gina diha BP Sara ha kay daghan na ba kag kaibigan nga imong gi-endorse kani adto. Inon kini si Villar mahigala medyo posible sa gyud niya kani kay si Mark Villar yang igsuon sekretary man mahigala ng Duterte kani adto. At tanawon tani mahigala. Be kaning usa ama tong ka Marcolita. Gi-endorse po si Marcolita ni Inday Sara. Be atong paminahon ko no bigay. Unsa man pag-endorse? Sige ko dong. Asa man tong kuandong. Gamay lang kay mga kagalaan kay mo kom ko ni. Medyo mo lag mo ko ni gamay. Sige kani. Asa man mo ni kang Marcolita? Sige. Atong Po paminahon. si Sara Duterte. Iisa lang ang Rodante Marcoleta sa Senado. Hindi natitinag, hindi natatakot, at laging nasa panig ng tama. Noong pinupuna at tinatakot ang tanggapan ng pangalawang Pangulo, siya ang tumindig at dumepensa, hindi alintana ang pambabatikos. Dahil para kay Marcoleta, ang tama ay pinaglalaban kahit mag-isa ka lamang. Marcoleta, may prinsipyo, may integridad, may paninindigan. Kaya ngayong darating na halalan, iboto natin ang number 38 sa balota. Rodante Marcoleta sa Senado. Kay Marcoleta, may pag-asa ka. Okay, so kini mga higala nga lahi nga advertisement usa may effect ka nini. Ato tan-awon sa sunod nga kuan. Kanus man ni gawas ni maong ads day. Kini kang Marcolita, ambot ang uban nga mga PDP laban nga mga kandidato. Unsa man i-appeal ba og endorse ni VP Sara? Kay pusla naman ni. Naglaruhay naman gini ron sa color. Unya mga kagalaan inig-abot ani ang ilang ipaningkamutan sa PDP laban nga makasud ning ilang mga kandidato kay ang human sa election impeachment may sunod nga mahitabo mga sukintig paminaw. Straight to the point. Unya nag-impeachment mga higala kinahanglan og 2/3 votes aron makonbikto si Sara Duterte mga sukintig paminaw. Wa na mo na giingon og pananglitan si Sara mahigala makonbikto matanggal sa pagka-vice presidente o di na makadagan sa 2020 election tapos ng boxing. Pero kung makakuha mahigalag siyam kabuto lamang, absuelto si Sara.
So maginiphanay ta karong senador, pila man ka senador ning mo kay magklaruhay naman lang kita ini may politika magigud ba? Tinuoray lang may gala ang kalainan ini mga senador og kanana ang judges gyud nga tinuod may gala sa regular courts. Kining atong mga huwes kay bawo mo kita may galang integridad ani ila magindang hasasan og maayo. As a rule mga higala kining atong mga huwes tan-awon ginang background anang angayan ba ning mahuwes o di ba? Gikilatis ginag maayo. Pero kining politiko mga sukid paminaw lahi man sa gani. Kining mga senador mauni ang mahimong huwes. Dunay dakong kalainan kung huwes gyud ka, judge ka mahigala nga wa ka mag-apil-apil sa politika o kining judge kang politiko sa ka. Straight to the point. Convertible ka, politiko ka, nya mahimo sa kang huwes. Dunay kalainan. So, og mag-iniphanay ta karon mahigalag mga senador, di gani kakuha si Sara mahigalag siyam ka mga senador, goodbye. Straight to the point. Ang impeachment, mga sukin tigpaminaw. Straight to the Although point. dili pa ni conclusion kining sa midterm election, kay umunta mahibaw katong 12 ka mga senador daan po dunay po kang Sara ana dito. But the ilang gisiguro nga o makakuha sila og taas-taas nga buto karon nining midterm election pag siguro nga safety si Sara Duterte may higala sa umaabot nga midterm sa umaabot mga higala nga impeachment. Straight to the point. Kay sunod na impeachment man mahigala sukit paminaw. So ang alyansa base ining survey sa SWS sila mao'y daghan nga mga kandidato nga naa nakasulod. Medyo delikado mahigala si Sara ining kalakihag maohon. Pero musod si Batog si Bungo daan naman nga naa. Unya musod mahigala si Camille tulo. O musod panalitan sa Aimee ibalik upat. Si Marcolita o si Philip Salvador kung manood na sila ibutanta lang medyo maka Philip Salvador mahigala murag fluctuate man iyang kwansad iyang rating. Kini si Marcolita kung makasud na depende ni unya no. Si Willie Revillame mahigala na dito sa kinini ang kuan Pulse Asia nakasud ba gito. Taas-taas mag-rating diri sa kuan SWS na hagbong man no. So tan-awon ni mahigala kay makakuha siyam kabuto. Si Sara mga higala safety na siya. So umabot mahigala nga impeachment niya. Straight to the point. Pero dili kakuha og siyam kabuto. Awa na. Paksit mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Di pa hinuon na conclusion dayon kay ba man ta ito speakers may gala katong mga senador ito ibutan ta Ruben Padilla day na namandaan. Kani mga senators mahigala nga kuan. Wa ta kay ba sa baruganan sa uban. But kining ni agyod gisalang sa eleksyon karon mo ni ang tan-awonon mga kaigsunan. No? Onya do na patay dugang hisgutanan labotan ni nga ripod sa lokal nga politika. Kay diri sa Sugbo mahigala si Cebu Governor Gwendolyn Garcia nya dadon siyam raman ka mga kandidato sa alyansa. Sumanguha sa tulo sa lain mga higala nga partido. Straight to the point. Unsa may mga basihanan po ni Governor Gwen ana sa iyang pangita may galit sa may iyang ipasakay diha karon, no? So kana mo epekto basab na mo ni dakong pangutana. Si Pambari 4 mga sukid tigpaminaw nga ni pick up na sad karon. Kumbati naman og ari ka social media pildi man si Governor Gwen sa social media ambot sa aktual. Kay dito sa aktual mga sukid tigpaminaw dito sa kalungsuran fight man si Pambari 4 og si Governor Gwen Garcia. Pero maghisgot ka mga higala og mga tarpaulin alkansi kay si Pam. Ang visibility may galang Pambari 4 og muadto ka mahigalas probinsya medyo alanganin kayo mga sukid tigpaminaw. Kuwang og mga tarpaulin, kinahanglan mo produce ing daghang tarpaulin pa si Pambari 4 mga sukid tigpaminaw. Lupig og tarpaulin ni Governor Gwen patindaghan na. So ato ning isgutan og dugang may galang natad sa politika unya aripod sa lokal mahigala nga hisgutanan mga sukid tigpaminaw og ang epekto ini ngadto sa national nga hisgutanan. O ganita may gala sa hisgutanang lokal. Naon sa may nahitabo ni board member Borgonia mga sukid tigpaminaw? John Ismael Jimbo Borgonia. Kumusta? Good morning niya ba nanyor? Sa makahitabo ang ni withdraw man nga incumbent man mga kaigalaan nga board member. Kumahimog magka-interview tanan niya mas mayo.
Depende lang kung mo allow po siya mahigala basig doon na yung mga kwansad. Sabay hinungdan ani mahigala ni withdraw man dahil. Ina basta-basta nga mo withdraw ka og kandidatura oy. Sige lang. Ato ning isgutan mahigala standby lang una o gaduga mga isgutanan sa natad sa politika. Sige lang. Governor Gwendolyn Garcia versus Pam Bariccuatro. O diri sa to mga national sad mga kagalaan, ang mga surveys nga nahitabo mga sukit ug paminaw. Ako mahigala kay bawo ko daghang mga pulis nga tarong. Daghang mga pulis nga mga dedicated sa trabaho. Kay bawo ta na. Usahay maamong lang sila mahigala ng PNP chief mga sukit ug paminaw nga okay lang magamit og drugs kay padugang naman na mahigala sa oras. Kisa may maangay mo badlong ano niya. Ang labaw niya, ang PNP chief naman siya, ang iyang DILG secretary. John Vic Remulla mo'y makabadlong untaan ni og ang presidente. Ha? Nganon di man kabadlong si John Vic anang istorya ha? Hasta mga higala si Presidente BBM. Liman ka ng istorya ha mga kaigalaan? Oh. So, medyo kuha na, niya miingon sa kunhod naman ang krimen. Wa man may kani mo niyang kuan asa man tong usa nga yang pamahayag ni Marvel Names kini hindi big sabihin na pag nag-take ka ng drugs ay addict ka na. Yung iba gumagamit lang kuno para kuan. Ginagamit lang nila ito para manatiling gising dahil mahaba ang oras na nagtrabaho nila. Kanang istoryaha may galabida. Sus Ginoo ko. Og tarong ka nga tao mga kaigalaan mo palagi ka ng istoryaha oy. Bisag iyang ipabawi na lang tana nga murag lang unta ba nga pasaylo ala ko tong istorya kay murag na kuan la ko adto kana nasipyat ra kung dila adto pero dili to mo akong intensyon wa gyud nay wa gi explanation ba nga dili to akong intensyon nga nahanas kuan na to pagkatubaga kay I was in a hurry at that time during sa interview na anak to ko pagkatubag but ang atong intensyon nga kuan wa gyud di pasagdan lang so intentional na mahigala niya pamahayag unsa ba taon sa Marvel karon pa ko kasugat og PNP chief nga nang klase Straight to the point. prangka-prangka lang. Maamong lang ni mga pulis nga tarong. Nga nining ilang labaw mga higala. Ha? Wala na niya i-promote mga higala. Di man ka na, di man ka pa-drive-on o makainom. Ayaw pag-drive ko makainom ka. Kani mo drive ka kung drugs ka. Nga matod pa Marvel ni Ubos. Haman to yung sulti nga kwanday. Naman to yung statement nga. May, mas bumaba ngayon. Ha? Kato to interview lakson sa mas lakson ito osad. Mas bumaba ngayon ay klaruhan na PNP Chief Lacson ha kay at least ako gipangutanas Lacson atong pamahayag ni Marvel nga about sa drugs nga di na mao ha pero sumpayin niya nga kanang sumpayin niya nga ni mas ibaba karon ha tinuod gyud kay gwapang social media di man ni mabutyag ha ako nga doon ako pangutanang dako kadtong tiguang taon nga gi naputol ang ulo may gala inyon lang wa man natural death man. Unsa man to? Doon naman nakasulti na ko nga apil to sa kwan. Dili ko basta-basta mo to ha. Apil to sa tinguha nga ron ingnon nga wa na. Ikaw lang natural death para dili na kwan. Mimubo ng krimen. Ginoo ko. Straight to the point. Aron sayon mahuman unya aron nga dili ma-record mubo ang krimen. Kani palihog na ipablatter ni og bisag wa ni mablatter klaro man na kayo ng naong ana. Ang ato batawato nitong kamatuoran nga mao ni hitabo aron para sulbad na to. Ang ato bang stages pagsulbad sa problema, di man na masulbad ang problema kung di ta mo dawat unsa gyud problema. Laruhon ta na. Inis Marvel mahigala bida. Karon pa ko kasugat og PNP chief nga moingon okay ra ang mogamit kay pakuan ko na sa oras padugang og karon pa ko kasugat nga wa man kini mubo man kunong krimen ron, mubo sa kagaral. Straight to the point. Tindaghanas to mga isgutanan ro buntaga pero ako lang isingit ni gamay gid gamay lang gyud kaayo. I hope makasabot lang mo mga kaigalaan. Kay karon mga ting graduation man gyud ron, nya ni amay nag-viral mga lang principal gipahubo mastuga ni mga estudyante. Ako hisgutan nga isingit ko lang gyud ha. Kay ngano man ting graduation man ron. Unya naon sa bang gisapot man ni maong principal mga kaigalaan nag-viral ni. Ato ni tagag pagtagad kini nga portion to grato may gila sa DTX 500. Taas bang presyon sa mong dugo ikaw ba dunay hypertension. Basin taas sa mong sugar, basin may diabetes ka unya wara ka mahibaw. Ang taas nga level sa blood sugar kung glucose ang nagpagahi sa arterial walls ug nagapalapot sa imong dugo. Usa na karason ngano nagka-hypertension ka o gitawag nga ni taas ang imong dugo. Ang diabetic hypertension mo resulta ka na sa pagkabuta, pagkadaot sa mong kinis ug daghan pang mga problema mahigala no. Kini ang komplikasyon sama sa stroke, heart disease, dili pagkaayo sa samad, pagkaputos dili bisan pagani pagkaimputin sa mga lalaki. Ayaw nagulata pa nga magkagrabe imong kondisyon. Mag DTX 500 na matag adlaw.
ang DTX 500 dunay charantin gikan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kung mubuo ang blood sugar, kontrolado pod imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw, makapanindot sa matulog, makapugong sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia, guban pa. DTX 500, your best choice against diabetic induced hypertension. Straight to the point. Now, kining mga principal, graduation anak karon, inay moment mga higala of pride and celebration, lipay mga bata ang graduate, labi pa ng uban mahigala nga na with honor ka nga may graduate ka, lipay. Ang uban sabi nga labi sa guway honor unya na labi naglisod yun o graduate. Pwede yung lipaya. Kana mga higala ang pag-graduate ni mo senior high, lahi ba yan na? Usa ba yan na kakuan ba? Ako uyon ko sa DepEd nga maingon nga ini-graduation na wa na lang yung tuga-tuga para way gasto. Okay raman na. Pero magkasabot ng mga ginikanan din ha. Naman ay PTA nang naa. Magkasnabtanay sila nga magtugal lang gyud kay kini mga bata gon mahigala, labi na mo graduate kag high school. Ini-graduate ni mo high school mga kay mo ngadto na kag college. Unya kining high school lahi ba yan ning imong experience sa mga kaygalaan? Ha? Kini ni ang inyong mga classmates sa nakaparihagod mong subjects tanan. Lahi man ning college sa ninyo nga classmate mo karon sa subject sunod lain na pod nga subject na no? But kini sa high school, lahi po imong memorize anang high school. Unya doon naman po iban mga higalang mo gradual sa high school nga easy ang pag-gradual. Na po iban mga higalang nga di po easy ang pag-gradual. Mabitanan doon ay kanta ni Sharon Cunitang, High School Life, oh my high school life, I remember kay ganda. Sinsala mo na kung tingog mga higalang. Napagikanta kayo nga, sa to, ang sarap ng high school, 7 years sa high school. Di na lang mabantayan. Bitaw, ang ato ini-graduate sa high school, maginikanan, mahigala, nagkasabot nga magtugal lang mga bata. Kay kausa na guna ki, ha? Patugahan na lang po na sila, ug mauhon manggaling. Susuko as principal mga kaigalan, unya, nakuan hinoon, murag na daot hinoon ang ilang graduation at isang pagtaga na tanawar talaga ng nag-viral nga video, may gamay lang kay mga kaigalaan. Asa man to dong? Sige ko no, play ko no, may gamay. Sige kini. Kini mo ni. Asa mang audio ni? Gipahubo ang mga tugaw eh. Nag-viral ni mahigala. Mani principal. Lah. Suko ang principal. Because it's not prescribed as your uniform for graduation. Pa-uniformehon na sila. So uniform with your ribbons and your sablon. That's all. Okay? Lakbak ka mo, nalipay ka mo, payaan ka mo. Gipahubo ang tuga. For you. Grabe ni mamo eh. Ipahubo taon ng tuga. We are training our learners to be disciplined and obedient to authority. What kind of attitude are we giving them? What kind of practice and what kind of examples are we giving them? Disobedience to local authorities? Ipahubo taon sa tuga. Suksok nila din. Pakiljoy sa ni principal na I don't want to see anybody with your pass and your togas.
Ala, I don't want to say ko no. Di sa gusto makakita o magtuga. Sa ilo ko man silang nga plan daw. Hindi kampus lang ya. Amo na playa ko suwaan na. Advisors to write the names of those who volunteered the authority. The parents are stand now. Before I come to the proper perspective, return. This is the graduation ceremony. Niya may nisaka sa stage. Gusto mo kuha sa microphone, wahi hatag. Sus, gubutas graduation. Titing mo kan. I don't want our learners to be exposed. Bastos ko na magtuga, oy. I want those learners who are learners. Okay, sit down. Sit down. Isa ka ba daw? You deliberately violated the rules. You have to put yourselves in proper perspective. This is the activity of the Department of Education. Thank you for your obedience. So, just take off your toga because it is not prescribed as your uniform for graduation. Okay? School uniform with your ribbons and your sablon. That's all. Okay? Sinakbak ka mo, nalipay ka mo. Payaan ka mo. I have more police for you. So mo na hitabo ang mga higala, gipahubo ang tuga. Gipahubo ang tuga taon, oh. Kadi sa musugot nga magtuga. Sus, Ginoo ko. Naunsa man taon hitabua. We are training our learners to be disciplined and obedient to authority. What kind of attitude are we giving them? What kind of practice and what kind of examples are we giving them? Disobedience to local authorities? Suksok ni lagi mo. Okay, gamay lang kayo ha. Gamay lang kayo, Names. Sige lang, background lang na, Names. Kini man kung hitabo ang mga higala, ngano'y na masadya kasuko gyud. Unsa man yan nasukan gyud mayo? Ha? Magduda man sa tangano nasuko gyud sa mayo dekin. Unsa man? Kay ngano man panalitan na katuga na sa diha. Ngano man nablain ang principal ani? Asa man day sa pag-meeting kaya nga pitiin nag-meeting man na dekin. Kay kinagon mga higalang kanang yun ang graduation gud. Ako uyon mo sa ko anak mga higala. No magkapobre-pobre man ta. Pero kanang kung ginikanan bisa magkapobre-pobre niya. Last na lang na daikin, no? Kana na lang yun, high school ko na. Senior high pa. So ang uban na mo adto sa college, ang uban na pre sa among lugar to sa Leyte Megala, ang uban mo adto college, ang uban dili ka afford Megala, mo adto Manila, manarbaho na. Unya, laylain na dayon. So tagaan na nag-chance sa mga bata o mga ginikanan kung magkasnabot na mga ginikanan, okay lang.
O dili magkasnabot, ang DepEd karon hatag na mag-statement ron. Graduation dako mahigala na inana ang sitwasyon. Suko gyud ka ang principal mga sukid ng paminaw. Now, kanagod kanang dili ka uyon ko ha ka ng mga labinas public school. Sa gila ng private. Pero kanang public school day kanang dili mo adto mga venue nga mahal. Kini na sa eskwelahan na mga siguro indekin. Okay lang na. Kanang magtuga mahigala pila may abang anang tuga. Na nagkasabot na mga ginikanan na sila kung tanan nakatuga na indekin. So, tingali ang principal, bisig mingon ang principal dahil nga, okay, so, karon lang, ako lang gitugot na karon kay, na naman, hinay ka naman, but sa sunod nga graduation ha, dili na lang kita na. Para nga, dili mabastos, may bastos anong kalakiyahin noon. Straight to the point. Kay prangka-prangkang pagka-istorya, mahigala, bisag magkapobre-pobre ta, no? Kana maginikanan ang ilang sense of pride ba, nga ni-graduar ang mga bata. Labi na lagi sa ko nag-ingon, kanagong pag-graduar, mahigala ng high school. Sos, depende maguna. Nay mo graduar nga sayon na kay easy lang pra-graduar. Ang uban naglisod in tao graduar ang napita kay. Dito sa mong baryo kanadto gani kato akong tiyo nga kapitan maingon na lang to nga kanang tagain na lang nagkuan ma'am kanang nilingkuran ma'am. Labi pag way absent, ala sige na lang gyud kuan. Isugang principal, oy, ngano inana man yang kasuko? O tanaw ni mo karon nagkuan nga naman na-blind ka sa mga ginikanan nga nag-meeting? Nga nagkatuga man ang tanan. Diin man dahil si ma'am anong panahon na pag-meeting dahi. Basig absent si ma'am noon. Wag siya nakasulti dahil mahigala sa mga kauban na mga maestra diha. Magtanaw ko ka na nagkatuga. Ha? Kini ni ang imo na lang ipadayo na lang inday ken ko ako day ba? Ako principal inday. Ikaw day ken ko ikaw principal. Tanan mo nakatuga naman na nya. Dili nimo oy kos DepEd kay atong DepEd miingon man nga way tugahay. Pero ang DepEd deklaro man nga o makasnabot sila ila nang sabot sa mga ginikanan kay kana go last naman lang guna. Kana mga ginikanan mahigala willing na nga mogasto sa last day na lang nga mapasigarbuhon sila nga ilang anak ni graduar. Kaysa ako nagingingon, depende na nimo nang graduate bisag sa college o sa high school, kanang high school lahi mo sana. Ini-graduate mo high school mo, college sa kanagod. Ha? Ini-graduate sa high school, ang uban, pwede naman narbaho. Ang uban mo, graduate kay K-12 na ko na. So, tagay na nag-chance ng mga bata. Kan mga ginikanan, nag-amot-amot na kung sa ilang gihimo diha nga para makaabang og tuga, nangabang naman sana. Sus, iyagi kasuko. Unsa man, murag magduda mahinoon ko dahil nga, ang iyang kasuko, unsa man, wa sa paybaw ang magtugaw, wag sa kaybaw bisag gamay, unya unsa man, or baka wa ni maapil sa sabot nga naon tay komisyon gamay sa tuga. Paybaw ta mong magtuga daan kinay porsyento gamay ana nga para sa ato. Kay di man kumensurate ang iyang kasuko ba? Ang iyang kasuko sa kwan, dapat gani ka tanaw ka sa mga estudyante nimo. Nang graduar na, so, sige, mao po ilang nasabutan. Ang iyang pagkaulbo mahigala grabe kayo atong tiwas sa gisgot na man lamang pipila ka pinumdom. Alas 9:44 na. This time check is brought to you by Salon Pass. Relief that sticks up to 8 hours. Coco Martin para sa FPJ Panday Bayanihan Party List. Sa FPJ Panday Bayanihan, saludo ko sa kanilang pagbibigay pag-asa at tapat na pagtulong. Food, progress, justice. FPJ Panday Bayanihan Party List. Number 3 sa balota. Political ad paid for and by FPJ PB Party List. Number 72, Project 8, Quezon City. Mga kapanyawan, atong paminawon karon ang kayuhan na tagamtaman ni Rab Herrera nga nakaangkon ng UTI ni Tumar og Sed Cogonabra Capsule asin-asin sa ihi ni lugwa. Kailangan po ingos ako nga pistingi daw Sed Cogon kay muna yung mga sa UTI abinaw UTI lang pangiin ako ning gawas tong murag ni lagitik sa ni duro niya akong giwan og tiwas ako pang-CR kasi musod dito sa bawal noon pagkuhit na ako ang tanaw kanang musod tibuok gud siya nga asin-asin bitaw sa imong bato mo to nakabarahan to paggawas ato hasta karon may na akong ihi Rab Herrera na puyo ko sa Bay Garcia na Balbiliran. Basta tatak Sed Marketing, tatak kining magaling. Mga katupad, si Kuya Bayani at Bayani po ito ng Tupad Party List. Number 148 sa balota. Handang tumulong sa ating lahat. Ayuda at trabaho, aming hatid sa inyo. Aalalay sa pagunlad ng bawat pamilyang Pilipino. Bibigyan ka ng ayuda ng tupad. Bibigyan ka ng trabaho ng tupad. Party List! Bibigyan ka ng trabaho, bibigyan ka ng ayuda, bibigyan ka ng trabaho ng tupad. 148!
Tupad Party List, number 148 sa balota. This political advertisement is paid by Tupad Party List. Donnie Pangilinan here with Anthony. Dad, what's your love language? Connecting eye to eye. Eh pag lumabo mata, EO! EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Eye to eye, you mean titig kilig? Yun! EO Executive Optical. Love your eyes, guys! For expert eye care, come to EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes. Looking for intense fresh breath? Choose Close-Up Red Hot. Or cool fresh breath bang hanap mo? Choose Close-Up Green Menthol. Mapa intense fresh or cool fresh man ang hanap mo? Choose fresh. Choose Close-Up with regular use. Choose Close-Up. Close-Up. Choose fresh. Choose Close-Up. Sa Ginebra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Atong atak na may galas sa 9:48 na sa Manuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. Department of Education doon ay statement yun ani. Kay kanagod dili ba para nako no something is wrong ining maong principal. Prangka lang pag-istorya ha. Okay man ta nga magdagino ta, okay man ta way problema ana. Pero kanang katapusang adlaw na lang, mo graduate na ang mga bata. Nagkasinabot ang mga ginikanan nga magtuga-patugahon itong mga anak. Ang uban mahigala na maning kamot maginag pamaylo na lagi kwartag bisag asa na lang kay last na kanang kito 12 mahigala graduate ka senior high. Ang uban na labi pa public school. Well, speaking of public school ha, ako gikan ko product ko og public school. Labi pag elementary mga sukitig paminaw. Pagka high school nakataak-taak na kogkuan pero kanang elementary bida. O nya high school kanang na kasagaran ana mahigala labi pag nas baryo. Ini-graduate na pila ka porsyento lang ang makapa-enroll sa college. Ambot lang karon kay at least okay namang state college ay pero ina na magod kay state college manggod. Daghan mga state college mo dawat naman na wa na may bayranan ka sa eskwelahan. Ang problema ang baon. Ang baon naman pod. So man ang di lalim ang uban na di makasud sa college, ang uban di nakapadayon sa college, manarbaho mga kagalaan kay mo man pud panghambog at total kanang kito 12 pud na ka manarbaho inday So salaktod magka buwag-buwag na ang mga estudyante ana. Ya kana mga higala dili lalim nay uban ana diha nga ni graduate high school migala with honors ng uban. So pasagarbuhon ka nga kuan kana na paso na lang sila gipahubo ang ilang tuga oy. Oh, mo'y ganahan sa principal. Di man gud usahay man gud mga kagalaan kita ba. Labi pa na nang pareha gud ning mga kuan. Ngano graduation katapusang adlaw mahigala na pagka high school nila. Willing ang ginikanan mo gasto, willing mamaylog kwarta ang ginikanan. Mo na prangka-prangkang istorya indekin. Willing mahigala nga mang nangpit og kuan asa man takakagtuga ana. Pila may abang. Ha? Pareha gud na mga higala. Kini bitaw atong tigprinta bitaw to day magtiayon nga kining atong mo printas to mga uniform si Ma'am Tata o si Sir Chris. Good morning nyo na sir. Ma'am, mga kuani mga suod ni mga higala na buhiki. Mayroon sa Creative Studio ba nga pag adto nag-imbitar ta sa ilang Christmas party dito kan kuyog ning buhiki kami sa ikuan daghan mi dito ng uyog. Ingon siya nga ako lang gipasulot ni mga ako mga empleyado og kuan Christmas party ha. Kadang doon sa ilang kinini ang theme ba day? Mo ni atong mo nito isulot ana. Kay para palahi ba lang sad ba? Ay kabantay ka manarbaho ta atong trabaho atong sinina mo na. May mismo kamis di HP mismo IFM. Ako lang sa inyo nga be kamo lay pagsabot be kay aron kana na sa inyong gusto karong Christmas party. Mingon ang uban last Christmas party ba mag safari theme ana. Sa ngita pa ta ko sa atong isulot kay nga palahi ba lang ba? Kay kung mag Christmas party gud ta nga di same ra gyapon atong uniform or atong sinina kada adlaw na to. Ini kadto Christmas party mo naman og medyo at least makakita mo sa tanga mo nga lahi ba gamay ba kay.
Mo to ni Ma'am Tata og ni Sir Chris nga ako lang ikaw na turni kay kanabang pareha ba niya. Okay, mag-necktie ta ha na Christmas party para malahi la sagid ba? Ha? Ara kami sa DWHP mi sa may itong theme karon ha magkuanta. Kugihan kay si Paps ana Aida, ha? Si Boyke, ha? Oh, magkuan lang ta katong sa una sa may itong cowboy lang, cowboy ana. Oh, so cowboy ana. Ang uban sa itong black and white kisa may nag-suggest mo sa Mikey masiguro. Mag black and white lang ta. Ang uban mingon na sige konta katong Harry Potter day. Hinumdum ka? Oh, kini karong Christmas party na mo mingon man nga mag-safari lang ta kisa may na-suggest itong safari. Ipapili man itong taga-drama nga hasta tong kuan o sa inyong gusto safari attire ba unsa ba na? Kisa may nagkabili ba? Di ba daghan ato kay itong kuan kang Harry Potter o daghan na? Cartoon kuan? Doon nga cartoon heroes na ba? Yan daog man kadugayan ang safari di nag-safari. Ang uban ang order na daan sa shopping. Paghiman-himan pag-order Shopee, oy, daog ba safari? Kanawan, palahi ba lang gamay ba? Di ba, Mark? Moro sirimat may nakadaog ato sa safari nga, atong attire. Kanawan, paligri-ligri ba lang, palahi ba? Kaya lahi man nga okasyon. Most of the kining graduation, nagsige na magkagsulot sa imong uniform na. Kada adlaw niya kining atong uniform. Tinoray lang mahigala ka ng high school ka. Niya imong uniform, review naning inani mga kuan sa high mahigala. Duha ra gyud kabok na imong uniform yung balik-balikon. Labhan niya, hari-hari ni mo may kaigsunan. Na graduation na mga orgay pa imong isulot, medyo may po na makatuga-tuga lang sa ka. Ha? O, nagsabot din ginikanan ani, abot din si ma'am pagsabot. Mura man sa nakuratan nga no nagtuga ni mga bata, nasuko gyud sa kayo. Magduda man tas kasuko po sa principal mo bang nasuko kay wa matagaig komisyon. Magduna pag ilahi nga hinungdan sa kasuko ba? Kay masuko ka ang DepEd karon mihimo na mag-statement. Dalawa ha, ato ipakita ang statement sa DepEd. Kana bang justifiable lang yun imong kuan ba? Dalawa ang DepEd oh. Sa second paragraph, unsa man ni? Second paragraph atong klarohon ha. Ako basahon sa in English man ni para akong bisayon. For clarification, matulpas DepEd, sa second paragraph, para pagklaro, matulpas DepEd, DepEd policy does not prohibit the wearing of tugas. Ang polisiya kuno sa Department of Education, wa magdili sa pagsulot og tuga. Straight to the point. Tikalbong si ma'am principal aning kalakiharon. Ato tiwas sa pagbasa, ingon pa nila. There is no prohibition under DepEd Memorandum number 27 series of 2025. Wa kuno'y gidili. Diha sa DepEd Memorandum numero 27 series of 2025. And under DepEd Order number 009 series of 2023, the prescribed attire for graduation and moving up ceremonies includes casual or formal wear or other school uniform. Matod pa. The tuga or sablay may be worn as an optional supplementary garment. Straight to the point. Unsa pod sa mga principal, oy, iya magiguba inong adlaw mahigala nga adlaw nga usa ka moment of pride alang sa mga bata, giguba mang ma'am daykin. Straight to the point. Gubang ma'am bisa pag kita taga probinsya man Tarimart, ikaw indaykin mga bulanon man ni Rimart, hasta indaykin. Si Inday Marisa, isa may dili to kuan ani. Kasuway man kita na, bisan magkakabos-kabos ta mga higala bida, inig nay na ng graduation maning kamot pag graduate bita ko high school nakaihaw magyug manok ko sa kabuok. Ay numdong man lagi ko ng elementary graduate elementary may to ko papa nga tay kwarta dong magkuan lang tang ngita lang tag usay pamaagi nga kuan pag high school ihaw-ihaw lang tag manok ko sa kabuok. Ayan na rin mahigala ba ka na mangita kag pamaagi ba? Graduate ko kuan college, Bisaya State University na mo graduate college, State College man to. Ay man, total parihar naman po mo imong mga classmates po utlo masang wapo kabuga, parihar naman sad mo di. Malipay na nga tag barbecue ginagmay. Pero tinuoray lang pag graduate nako sa College of Law, mo ay labing mingaw gyud. Wa ko mangimbitar daghan oy kay kuyaw tayo ning bidang take para matagbalan sa kimay tabo na to dito. Akong bisita pag graduate na ko sa kuan kanini ang College of Law kasamang kay akong ginan akong papa nga pa ikaw ra akong bisita nya kini akong manghod nya usa kita
kita nang tulo ay pagsaba-saba ko mo nang graduar ako glow kay pupida mag-atang ng mga tao ni take over mag-atang sa nako unsa pasal bagwa. So sa akong papa may galamoy tabian gi kayo. Gipang bandilyo to sa among barangay nga to na mo graduar na kong anak abugas siya. Mo graduar na. Tinuray lang may gala kining graduar kag abugas siya medyo kumahimo mo pahipi lang kagamay nga. Di gyud ka mo pa. Kana gi pasal na noon da kana. Pwede na kag mo pa hikay maayo. Ala nguta bahala ngutang kag litson gyud ka dihan pita. Pasar na magagbar pero kana ini-graduate gyud ambot na makarelate man ako ng mga lawyers nga naminaw ron. Kung mahimo hinahinay lagi sa tanga ilang kay palabi. So akong bisita kay pag graduate ng College of Law ako lang papa ko kumanghon kita-kita lang anto na human og graduation ngaon na ta dito sa na may restaurant dito kita-kita lang. Nga ako lang nangyagi katawa pero ato man i-celebrate yun na kay milestone ko na. Ha? E magkanang di ka mo ko na. So kining high school mahigala prangka-prangka ang pag-istorya dunay mga naglisod og graduate ng high school. Doon na mga higalay nakagraduate ng sayon na nagban with honors na. Pero iabot ko mo labi pag ginikanan labi sa baryo kini tinuora man nakapagkarelate mo kita. Iabot sa baryo mo na matay kagasto ni mo dong. O ikaw man kamot kay pobre kayo. Ikabot ka pangintag scholarship na dito. Inana na kay Mark, bantay ka Mark. Hala pa ni kay Sikay makakita ka scholarship na makalibre ka dito. Unya imo diskarte sa ka, ha? Unsa pagpamaagi ka diskarte ka gyud nya maka sustenir ka. Wa gani Largas Manila, mamo ni kasagaran mo dito. Largas Manila, Largang Cebu na ngita lang trabaho dito. Pao ka na. So kanang butanga ni graduar ka ng high school, dako nang butanga oy. Ha? Naiba ni graduar 4 years sa high school so na karon na 6 years na ko na. Kaniya pa may senior high, ha? Kanta dayon tong kuan. High school life, my high school life. I remember kay ganda. Sinsala mo sa tingog mga kaigsunan, ha? Sa itong kantahagi. Paminaw ni mo na. Oh. Kaysa yan ang high school, 7 years sa high school, di na lang mabantayan. Kini yung principal may wa makasabot mahigala ining DepEd nga memorandum. Kay ang iyang gisayt nga rason paghubo sa tuga kay katuban nakalapa sa DepEd policy. Ang DepEd ro ni klaro man. Ano? Ang mga bata gipahubo sa tuga, unya gipadawat ito wa nay tuga taon. Pero karon ang DepEd ni klaro man ang DepEd. Nga wa magprohibit ang DepEd ana. No? Kay kana kunong tuga may be worn as an optional supplementary garment matod pa. Straight to the point. Oh, mo na gisulti mga sukit ti paminaw pa itatao ng hintabua oy. Hay si ma'am baya principal mga sukit ti paminaw. Iyang gipangasaban ng mga estudyante mga sukit ti paminaw. Nga naman nagsabot ba ng mga ginikanan? Di mo kumutugwa magsabot na. Otherwise, ang uban nakatuga, ang uban no magkatuga kung wa pa na magsabot. Nagtuga man tanan. So nagkasnabot na diin man si ma'am principal pagsabot na. Uwag yun nakarelay anang atos principal ma'am nagsabot nga magtuga para dili mabastos. Ikaw may nabastos sinunan ng kalakiha. Nga naan ang aktual na yun nga seremony mo pa'y pagkuhan mo. Straight to the Nawa point. ang professionalism ni ma'am. Bisa tatog iyang gisulti na natatog pinahinay lang or may okay so actually ang DepEd unta nga gidilian ta ginani nana but sige na naan naman mo hinayak naman kita na sige okay lang ta but sa sunod ana lang ta day dili kay gipahubo ng kwan naman ay parent teacher association na may meeting na kanang ginikanan lagi prangka-prangka pag-istorya malipay ka mo gradual na imong anak oy labi pagkuan na diha o gana may ibang ginikanan gusto gyud nga maunor ang anak nya wa maunor sige na lang importante nga kuan ang uban gani ana may basta makagradual lang okay na o kaya maka 75 na kaya uban gani nang hangyo pa gani ng uban kang di malasa mga sugid tig paminaw. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Manyok manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon us tanang higayon dalaygon ang Dios. Mayong buntag Pilipinas tatak RMN.